Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios sumakagahom, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tag-iya sa tanang butang makita ug dili makita, ang amahang langit nun. Ug sayang bugtong anak nga si Jesucristo ang nagpalansang sa krus, alang sa kapasayloan sa mga sala, ug sa Dios nga Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mao si Monsignor Camilo C. Del Senior, ang Alpha ug ang Omega, uban sa tanang mga balaan, sa mga kerubinis ug serapinis ug mga manlunda ug sa mga kalag, ingon man usab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo mag-aabot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, gihisgutan didto ang ikakaluhaan nga bahin sa ang katapusan sa kapanahunan, ang dakong kasakitan, ikapito nga pagyabos sa panaksan sa kapungot sa Dios, ug karon ato ang hisgutan ang ikakaluhaan og isa nga bahin sa ang katapusan sa kapanahunan, ang dakong kasakitan, ikapito nga pag-abri sa timbre. Mao kini ato ang hisgutan sa ikanapulo og tulo nga bahin sa pagpadayag nga sa dili pa isay-say ang ikapito nga pag-abri sa timbre, ato unang hisgutan ang pagyabos sa mga panaksan. Sumala pa sa pinadayag, Kapitulo 8, versikulo 1 hangtod na sa 5. Nga nagaingon dinhi, ang ikapito nga timbre, ug sa giabrihan sa kordero ang ikapitong timbre, dihay kahilom sa langit, sulod sa may tunga sa takna. Unya, nakita ko ang pito ka mga manulunda nga nagtindog sa atubangan sa Dios, ug sila gihatagan og pito ka mga trumpeta, ug usa pa ka laing manulunda mitungha, ug sa atubangan sa halaran mitindog siya nga nagbitbit og insinsaryo nga bulawan, ug gihatagan siya daghang insinso aron nga diha sa bulawang halaran at bang sa trono. Kini iyang isagol uban sa mga pag-ampo sa mga balaan, ug gikan sa kamot sa manulunda nga diha sa tubangan sa Dios. Ang aso sa insinso misulbong uban sa mga pag-ampo sa mga balaan. Unya, ang insinsaryo gikuha sa manulunda o gipuno niyag kalayo gikan sa halaran. Ug kini iyang gilabog ngadto sa yuta, ug dihay midason nga mga paglipak sa dalugdog, mga makusog nga dahunog, mga pangidlap sa kilat ug linog. Ang ikapito nga pag-abri sa timbre, adunay tilimad-on sa langit, nga ang manulunda sa Ginoo nagsagol sa pag-ampo sa mga balaan. Kay sumala pa sa Daniel, Kapitulo 7, versikulo 22. Nga nagaingon dinhi, hangtod ang tigulang sa mga adlaw, miabot, ug ang hukom, gihatag sa mga balaan sa halangdon o yamot, ug miabot ang panahon, nga ang mga balaan maghupot sa gingharian. Giklaro diha, nga ang mga balaan mao ang magahukom ug magkupot sa gingharian. Kinsa man kini sila mahimo nga mga abogado nato sa pagatubang ngadto sa Dios, ug sila mahimong atong tigpanalipod. Mao nga kinahanglan kita moamot alang sa kinahanglanon sa mga balaan. Sumala sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 13. Nga nagaingon dinhi, umamot kamo alang sa mga kinahanglanon sa mga balaan. Batasana ninyo ang pagkamaabi-abihon. Ang atong iampo nga sa kanunay kita makasubay sa kabuton sa Dios. Sa sunod nga pagpadayag, ato ang hisgutan ang ikapito nga paghuyop sa trumpeta, aron masubaybayan ang mga video nga among gihimo alang sa pagpadayag. Mahitungod sa maayong balita, palihog og tan-aw sa among website www.angispiritusakamatuoran.com, og subscribe sa among YouTube channel, og react sa among Facebook page, og contact sa numerong 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.